na pagdadi hagkuan. Kailangan pa mo diha oy. Ma, Hoy, asa ka gusto nisa? kinahanglan mo adto ko dito mga amahan ani. Wala sa ding ari diri pag humanong panganak. Imo na dadaong bata nga. Puti na bang uwan na bawan kay ng bata. Ikaw lang niya pagpulaw magabi oy, kapuya na yun anang Unsa man na to? May baka nga wala tay gatas diri nya. Wa ko suportahi sa tawagin na lang amahan ana. Oy, tawagi. Di lagi mo tubag. Kasi nanari na sad maong di matubag. Ambot asa na sad to mo adto na mi. Mauna. Liyor pag Chilias pa ng Liyor. gwapo nga laki kay Pagdali diha Liyor. Dali diha. Ayaw, di ba? Haling kita ani. Wa man tay asawa tighalin. Wa may mangutot diri sa buhan. Ay, baga na. Isugbatan ning itoy. Way sudan. Sinugbang itoy atong kuha na neron. Sudan, nag-ugma. Sinugbang iring. Anak pagmayo diha toy kay Ayaw, di ba? mami kay kanon. Itoy. Seryo. Seryo. Sinisisa man. Seryo. Seryo. Tanawa ko nung Liyor, nabay mong papa diha Liyor. Aman. Seryo. Uy, ganun itago makadinha, oy. Ah, nakit-an ko nimo. Ay, wa. May sa kamutago kay manimo mo taguan. Maora man ay mauwaw. Ang ura man gyud. Naunsa man ka nga wa naman kaning adto sa amo. Oy, gipasagdan naman ko nimo ani atong mga anak. Wala pa ko ikabuhi lagi. Moadto ra niya ko dito kanon na. Motor sa ka dito, ni kadagko nas mga bata niya kuna na sa dimo. Oh, ano may masugo. Ay si pangilabot ya. May naikan si karon. Seryo, wa na yung taon ni gata seryo, oy. Imo rin na patot yun. Wala gani ko'y gatas. Pag-utan ka, sig kanang tinunuan. Wala lagi, tanang utan. Ako nang gibuhat tanang utan. Nada, pa gani usao, ning taon na gani nagkupras dito sunahan. Lagi ana mo nagibuhat kupras. Oh, ay noon buhira. Ay dagang puwak dito sa doon sa inyo nga malubit. Bukila na dito. Yun sa aman na tong bagong nataw. Bagong nataw. Usa pa ni kaadlaw. Sure dia anonsa naman ay. Ginga man si kang Wala pakuha mo na. ka pakuha. Magabaan taan na, oy, pakuha. Sus. Magsugbar ka. Ari lang may apa magsugbar kog ito eh. Dami mga sugsugong mata. Kaon ka din ha, kami gibasagdan namin. Wala pa eh, magsugbar kog ito eh gani. Ayaw, di ba? Bang ito ba? Gusto sa Bagay mga na. tao kay kusog akong dugo, makuyapan na niya ako. Sam, dadangan, dadam sa nimo tong anak dere nga. Gusto kay on. Kira ba ni kadlaw gani? Usa? Kino lagi na mga istorya? Uli, wag mong gakinani mo. Sa liwat. Wala ni nako maliwat. Liwat biya kang papadong, no? Hala. Bisa kang anak. Munta ka magkinsang anak, ato ah. Tanawa lang ano maliwat man anak ko. Walay oras pangilong. Kapariya mo ilong ana, oh. Oy, taasan na ako agkatag mo iya kay grabe man eh. Hapa. Mura man eh angay kay pang Seryo, manguli na yung taon tas amo asaryo. Ikaw wala ko ka timbang-timbang mag-atiman anang bata. di mangin ako ang anak ba bisa pagpahayagan oh. Bisa pa ko sa pahayag wa gyud na ang gid nato. Yakisam din ang anak. Ikaw ra kay mo sa amahan kinsam sa amahanan eh. Ikaw lagi ang amahan anak. Ikaw ba ito'y last? Pahayag ka na tong mayo. Kiliwat ana ni mo, oh. Nakasuway na nagkatawa. Wala pa, pakataw ako nulap. Mabang pareha may katawa, okay ra ni ma. Wow. Wow. Hindi man. lagi. Ano man lagi nida? Kumpleto na man lagi nipon. Advance ba ya kay kaybaw ka gibunakit ba yan anak ko? Kunakid mo ra man na. Di ka ni kape sinunog yung ipainom ni Manny. Awa makatawa na. Dawa. One space apart. Imo lagi ng anak kita dawang nga natawan. Dili ako ginatawa na. Kini oh. Katawa. Oh. Mura mo kinatawan atong silingan ato lagi. Kinsa man sa insect?
Kiss ra ko dire sa tiyan niya. Di ba mo katawa ng mayo? Ata, dak ko rin. Sana muli na tayo. Ata nang usa ka adlaw pa eh. Pero cute no? Cute. Wow. Mana mo ni? Awa makal. Ngataon gay din. Tanong mo ni. Close open, close open. Mako na. Close open, close open. Close open. Ano? Close open. Close open, close open. Hala ka bright ning bata ay nagdako. Tanak ubusan ng bata. Buhi on tani bisag kinsay amahan ako ning bright kin. Wa siguro presidente na sunod sa Pilipinas mag-unas ka pilya. Napusta nang may kay gipanugnaw na. Gauwan na ba? Pagkaan may kinig buhok gi. Naugin katul gito kung tiyan kay baga kay buhok. La la la. Ode na tayo. La la na ta. Agani.